So sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Dali. Recorded by Radio Mo TV. Nak, ayaw kalimot ha. Madugay kog uli-uli ang kay magbasahi kus ilang mamruwen na. Okay, ma. Sure ka? Mo padayon pagyapon kag masahe dito? Ay oo, nak, uy. Bata pa lang na sa mamruwen na. Nahibaw na ka nga ating masahi na gyud ko ana. Bisan pa man siyang ginikanan. Pero ma, Nak, dili na lang gud ni nato lalisan. sige ma. Basta kay pag-amping lang gyud dito, ha? Oo, nak. Ikaw sad, pag-amping sa imong trabaho. Girl, laag taon niyang gabi Ha? Daghan kog trabahoon, uy. Wala no? Biya siguro na po nagbisa. Kananing ba di mo trabaho? Uy, muna kag way ko. Shh! Ikaw ha? Kanang baba ni Muron? Ikaw pa? Lagi. Okay na. Hindi na ako magsapang. Good. So, chaman. Love na later, oh. Dili ko. Humanon pa rin akong trabaho o niya. Napasag ko'y lakaw inig human. KJ. Nice thing address, ta? Excuse me. Nailang size, ani? Mahal ba yan ni? Hatagi lang ko og laing size palihog. Miss, prangkahan lang tika ha. Di gustong hagu-haguon. Unya, di gihapon palit. Kung namoy medium nga size, ani, paliton ako dayon. Oh. Gitutukan man kukunin mo. Unsa man dili ka mo kuha? Kaya to ko si mong manager mga yuglaing size, ani. Kadiyot. Sigurado gyud kong malipay si Mama Ani. Ma? Mingaw lagi. Ma? Oh. Hello pa. Nak, niami si mama nimo sa ospital. Unsa? Nga naman. Naunsa man din si Mama? Nakuyapan ko, nak. Ay, tugod sa kainit. Mao ba? Pahuway na, ma. Pa. Pwede ta mag-istorya sa kawas? Sige na. Ngano nagkuyog man mo ni Mama? Kwan, Di ba giing na naman ti ka? Ayaw nagpakita ni Mama? nangumusta lang ko niya. Nangumusta sad ko nimo. Kung mangumusta ka na ako ni ato ta kasbay? Ngano sa gawas pa magin mo mag-abot ni Mama? Kay mao maiyang gusto. Nak, gusto kong mamawi ninyo. Mao nang magsige kag padana kog kwarta, mao ba? Nga naman, kuwang pabaday ang kwarta nga akong gipada. Dili mahitabong makuwang. Kay bisag gamay, wa ko magkinahanglan sa imong kwarta. Wa na nako gastuha bisag piso pa ana. Nak, Palihog lang. Ayaw katagi og false hope si Mama. Kay bisan og balibalihon pa natong kalibutan. Dili mahitabo nga kami mo imong pilion. Kay nagpakasal ka na sa lain. Og may lain na sa kang pamilya. Dali.
by Radio Mo TV. Ah, grabe, bilib. Gid ko ni mo, girl. Dili lang ko gustong masakitan si mama. Kay nilaom siya ni papa. Habi ni mo, si papa ang rason nga nung hangtod karon. Dili ko gustong makauyab. Lalaki nga way baruganan. Maayo kayo mo palaom. Mao nang lihay kay kag mga laki. Oo. Og mao nang ako gyung ampingan si mama og ipalayo na ko siya ni papa. Nak, okay na lagi ko. Maadto na ko sila ruwet na kay nisaad ko nga masahion ako siya karon. Dili lagi, ma. Ani na lang. Ako may mong masahe ni mama. Kaya di ay libo. Anong dili? Tinudluan ba ako ni mo, ma? Maong ikaw, pahuway lang og tarong dinhi, okay? Iara ang bayad ay o. Salamat kaayo, ha? Way sa pa yan, ma'am. Oh, pag umlaginingin mong masahista ron, tita. Anak ni sa kong suki. Day, dali, si Rave, akong pag-umangkon. Dili pa dugay nga naabot gikan sa US. Mayong hapon, sir. Oh, mo dawat sa kaglayang service, dali. Rave, unsa ba? Ayaw ko na pagbinastos. Usa man, nangutan na raman ko. Mangutana sa ko nimo, Sir Rave. Wa na gid ganahan nimo nga mangita na malakag mo service nimo? Siya ito gisultin mo? Klaro ato? Ato na ko, Ma'am Rowena. Salamat kaayo. Ang bugiro sa tong tawhan na da. Supal pa lagi. Nagtuo siguro siyang mataha ko diya. Uy, naman din ni chat sa akong gwapang amika. Dali sa bar ba, mangluod na ko nimo. Ay, dili ko undangan, ani. At tuon na lang nako. Ay, salamat. Yan higit ko. Mangluod niya ka. Maluod yun ko. Hindi ka mo need, girl. Klaro man. Lagi kay. Oh, Ikaw. ngayon na amang ka din, he. Muli na ko. Kadihot sa ha? Kung nun sa may problema ninyong duha, storyahin na ninyo. I'm sure, misunderstanding raman na ba? Dali, please. Alag uli. Okay, sige. Dili ko mo uli. Pero ayaw ko pugsa nga mo entertain anang tawhana. Ako na ihato niya. Sure ko. Medyo nalipong na sa good ko, Ray. Okay. Okay na ko. Dawa sa dabang ko. Kasuka naman ko. Ihato na, tiga. Ayaw na pagsupak. Salamat. Sorry. Kalimti na lang to. Kikalimtan sa nako nga nagkailat, ha. Mao ba? Mao din mo? Oo, girl. Maunang musurok gid akong dugo atong tawhana. Hala, patay. Ako magyatang niya imong number. Unsa? Matagi lang siyang chance, girl. Nagsorry naman ka, ha? Mamawi man ko nun siya nimo. Sige na. Bisa ka usa lang. Thank you, ah. Bisugot ka nga makikita na ko. Karon ra ni. Nisugot lang ko kay nihangyo ang ako amika. O gusto lang ko mahibaw ka, ha? Nga wa ko'y plano makig-amigo og pareha ka bugiro nimo. Kana nagsalig kay kwartahan. Unya murag na kamino sa mga tawo nga nanarbahog tarong. Sorry na lagi.
Promise. Nabaw ko nga, ingon na ang imong first impression ako. Pero hatagin ako og chance kung unsa gyud ko. Oh, nain maligad quick oh. Ngaon ta na. Ha? Mukaon ka, ana? Oh, ganong dili good kalami ana. Tana, librehon ta ka. Anya, kamusta man ninyo pag-ubanubang? Actually, okay naman siya. Buta na si Rave, oy. Siguro, natripan lang yun kaniya tong higayuna. Gabi ni mo, girl. Muangkon ko nga, ang bugiro gito siya. Bugiroon ba? Pero, nag-anam og kawang yan hambugiro. Sukat nga nagkaila mo. Mga ko pa mo. Kamang mayab gani. Hatagi chance. Bisa kinsa. Deserve hatagi chance, girl. Girl, Tinood, gisugot ako nimo. Rave. Basta kay, dili lang gini mo wag tangon ang akong pagsalig nimo. Di ka na mahitabo, dali. Salamat kayo. Nalipay ko na kay nihatag dagid kasi imong pagsalig sa lalaki. Ikaw, ma. Kun ikaw mo ipangutanon ba? Angay ba na kung hatagan og lain chance si Papa? Nak, nagpakasal si Papa ni mo silain, pero wa siya mahibaw nga mabdos ko nimo. Karon na siya nahibaw nga dako na ka. Og tinuod ang iyang giingon, nga nibiya na siya sa iyang pamilya. Kay bisag dili pa nimo siya dawaton, pero kita gyud iyang pilion. Ma, Tinuod ka, nak. Hatagan ko ni mo glaing higayon. opa. Basta isaad lang sa di mo na ako nga dili nimo pasakitan si Mama. Oh, dili na, anak. Ang pingan ako sa mama ni mo. Ilabi na gyud ikaw. Salamat, nak. Salamat sad pa. Sakto gid nga tumawa ginikanan. Naay hustong panahon para makasabot ta sa sitwasyon. O karon ako nasabtan unsay gibati ni Mama para ni Papa. Sa dihang nibati na sad ko og ugma. Yes, dili dali ang paghatag og pagsalig. Pero kinahanglan ni ilabi na sa tawo nga mga mahal nimo sa kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagi ni Dali nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kapangayo. Awit nga nagalan Till I Loved You. Danudua sa radyo ni Carol Marihikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusab mga higala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mau kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang at magtatampo nagdasangan nga Cindy. Recorded by Radio Mo TV.
Unsa man din ka importante imong isulti, babe, nga dili man ka mosugot nga sa cellphone na ta magstorya. Cindy, Murag, seryoso na ginida. Gitawag na magyug ko nimo sa kumpangan. Unsay problema? di na ko. Unsay dili na ka? Ato ning undangon. Time pa. Nakigbuwag ka? Oh. Kay sa tinuod lang, wa ko'y kalinaw sa itong relasyon. Magsigil kag laag. Sikag inom. Nagsulti unta ka nga dili ka ganahan, ana. Pwede ra mag... Dili na. Di na ko. Magbuwag na ta. Unsa? Day, sakto na na, uy. Ay, napagsigig hila. Wala gyud ko makasabot niya, day, uy. Kung love ko niya, sultihan unta ko niya kung si problema, samtang sayo pa. Dili kay diha na siya musulti na ako kay tungod kay makigbuwag na siya. Wala ko'y chance nga mag-usab. Andam ako mag-usab para niya ba? Unya-unsaon tama na. Nga dili na magit siya ganahan. Ako pa nimo, ipakita nga andam kang mausab. Unsaon man ako? Mag-usab na ka. Dili na ka magsigig laag. Dili na ka magsigig inom. O adto na unya na i-apply sa lalaki nga para gyud nimo. Day. Blooming na lagi kay karon, Cindy. Pero may mana good. Karon pa di ay ka? Karon pa ko ginagbalik nimo nga smile ka. Sukad nga nagbuwag mo ni... Oops. Dili na ko gusto makadungog sa iyang pangan. Kay masakitan ka? Jason. Dini pala ngunta ka sa kamaong mo pangga. Di kita ka masakitan. Kinsa man ko, no? Naapalay lalaki ngayon, ana, ron. Napoy. Ako di. Ha? Sige dayon. Hataging chance. Ha? Day, wa pa gani may makaila sa usag-usa. Huna-huna, ha? Nilungtad gani ming Brian nga 5 years ang among relasyon. Pero nagbuwag lagi hapon mi. Unsa na lang ka nas Jason? Day, wa na sa gidugayon, uy. Ug usa pa, lahi si Jason. Lahi si Brian. Ambot lang. Wa ko kay baw kon mo work baka mi. Dili nimo mahibaw-an kung dili nimo suwayan. Day, Sige na. Buotan mo sana si Jason. nahibaw man ko ana ba? O gani, gaan kayo akong pamati basta mag-uban mi. Naaraman din na. Sige na. Sugta siya kung manguyab siya nimo. Day, Tinuod, gisugot ako nimo. Jason. Yes! Nahibaw na ka ha. Ayaw gyud ko pasakit eh. Kay wa ko kahibaw kun kaya pa ba na akong mudawat og laing sakit stukan. Di lagi. Panggaon ka, Cindy. Salamat, Cindy. Di na ko kalimtan nining lugar, nga din ko ni magisugot. I love you, Cindy. I love you too, Jason. Recorded by Radio Mo TV. Paspasa sa adlaw, love, no? Kano sa palang ganitong nanguyab ka, niya karon 3 years na ta. Love. Jason, Oo, love? May gisulti ka? ganin nara. O saman? Unya lang ta magstorya kon. Maibot na nang naong ni mo cellphone. Ganin nara makasig atubang ana. Nalingaw ra gani kog tanaw sa mga reels. Tagsa na lang gani mag-abot ang aton day off. Wa pagid na ko imo atensyon. Kayo siyempre gusto ni mo, Cindy.
Diha nimo magtuyok nga kung kalibutan? Dili ba guday angay? Ang buti mo Kamay butang padakon man nimo. Oh, asa man ka? Muli na ko. Jason! Basi nagnala siya problema, day. Uy. Unya, gusto siya malingaw. Ayaw lang sad palabig overthink good. Dili, day. Tulo na mi katuig. Ug sa ako na ilhan niya, dili sa ingon ana. Usa gani sa iyang ganahan niya sa mong relasyon kay dili mi magsigatubang cellphone. Kay mag-focus sa usag-usa. Unya karon na usab na gyud siya. Day, sabta lang una siya. Istoryahin ninyong tarong. Ikaw no, stress kay ka. Magmartaw niyang gabi na, maglaag ta. Day, nahibaw ba gyud kang nagbag-o na ko ha? Wala ko magsigig laag ug magsigig inom. O di ay no. Buota naman di kaayo ka. So, o sa kay problema ni Jason? Ambot lang. Kunon sa man na, mahibaw-an na gyud unya na. Di ko makaanharon sa inyo. Nga naman, Sa iwing manglakaw ugma sa akong pamilya. Mag-outing Miss North. kamura? Oh, di lang ko mangagda nimo kay sayo para ba ka mo duty ning sunod adlaw. Ako, nakalihib lang kundaan. Unsa? Nganong wa man ka magsulti nako? Say, ibig deal la sa nani mo. Pamilya na ko nga akong kuyog. Sa may problema nimo, ana? Bantayan yapon ko nimo? Jason! Wala gyud ko makasabot ni Jason, day. Dako na kay siya kausaban, uy. Unsa may problema niya? Unsa may problema na mo? Magsige na lang mag-gimig away? Wala gyud ko makasabot na mo. Day, pagbakasyon ka mong duha ni Jason. Og dito ipang istorya imuhang unsay problema nimo niya. Kanang magkaistorya mong tarong ba kung unsay gyud problema ninyo. Tanaw ni mo. Naapa kay chance ka ba okay, mi? Oo, uy. Basta ihatag ang tanan nimong pagsabot. Day. Oh, nakabakasyon na taon ta. Lagi. Mao ginigi kinahanglan nato. Mag-enjoy gitaron, love, ha? Sige lab, magpalit kog beer. Minom ka? Sige. Naglain man ang ako. Oh. Love? Asa man is Jason? Tuara day sa Therese. Naginuktok. Kalawang pa niya na una. Huwato na lang ako siya nga masudog balik. Naunsa man is Jason? Hapit naman mag-usa ka oras sa Therese. Pura man kong way kauban ani we. Paita. Unsa man ni siya? Napugos lang nga magkikuban ako din eh. Kung wala siya gusto, mas may pagbulakaw na lang ko. At ako motiwas og inom sa bar dool din sa mong gistayhan. Nalaypong naman ko eh. Grabe ka, Jason. Bisag usa ka chat man lang, wag yung ka mangita na ako. Or basig wa ka makabantay nga nilakaw ko. Ingon ana na balang yung kakaway paki na ako. Nalipong ay ko. Pabalik na lang ko sa mong room.
Good morning, Jessica. Salamat kinibalik ha. Jessica? Kinsay Jessica, Jason? Ha? Oh, kitsa ka! Ikaw may si Kinsa? Ngayon niya ka sa mo room. Maning... Oh, nasaag ka! Hala, sorry. Hala, sorry. Sorry, gid kayo. Hubog magod kayo kag gabi igod. Sorry, gid kayo, ha. Okay ra. Ay. Ito kung si Jessica ka. Wala gina siyang balik. Time pa. Gilayasan kasi mo uyab. Oo. Iwak out siya gabi kay... Di nagit ko na siya. Kaluoy. Ikaw, nganong nagsulom siya ka? Huwag sigin sa to si Jason. Sakto. Si Jason. Ato na ko. Patay. Masig nagpaabot na to na ako. Jason! Ni anak ko! Sorry kayo... Oh. Wala yung bag. Gibiyaan ako niya. Hello? Kinsa ni? Ang nag-rent sa room ngay mong gikatulkan gabi eh. Naibili ni mong pitaka din eh. Nagani kay, na-number ni mo din sa mga ID. Balikon lang na ako. Salamat. Sa ato ba? Pareho ulit ang gibiyaan. Oo. Sakit tao eh. Oo. Ay, napaghila ko eh. Kaya abi pa lang kiunsa ka din eh. Ako pa mo. Ano pag-uukod niya? Kaya ka na mga ingon anak nga lihok sa lalaki. Waanan na'y gusto. Na. Hihik mo nung kaksamot. Sakit mo pa pinahon, pero maray tinuod, Sandy. Maong ako, hindi na ako mamugos ni Jessica. Kaya mga tao nga, wa na'y gusto. Mubiya gina, isag unsaon pa ni mugpugong. Maong ako pa ni mo, buhi na lang. Earl. Murag mo sa angay, Cindy. Nga magbuwag na kita. Dili na sa kumamugos akong kagalingon ni mo, Jason. Salamat. Wala ko mahibaw nga, no? Pero, hinay-hinay yun nga wala ko magkasabot sa akong gibati. Di na ko sure sa akong feelings ni mo. Okay ra. Nakasabot ko. Ug mao ni ang hustong desisyon para natong duha. Bye, Jason. Cindy. Minahal kita ng tunay. Sakit man, pero nahibaw ko nga mauni ang saktong desisyon. Kay samot ka sakit kung magdugay ang usa ka relasyon, pero dili na mo malipayon. Blessing in disguise ang among panag-abot ni Earl. Kay tungod niya, nakarealize ko. Karon, malipayon ko bisag single ko. Ug wa pa sa akong hunahuna nga mo-entertain og mga lalaki. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Cindy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga regulahan, mas mabuti pa. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw sa inyong
laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabi. Yari sa ang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga Jane. Recorded by Radio Mo TV. Thank you! Salamat! Di na yung natulog ito kayan. Nagginaming pati ko nun. Murag, mas excited pa man ka, ani, kaysa sa tong kasalda. Excited ko nga maangkon ka. Jane. Paul. Jane. Paul, mabdos na ko. Maamahan ako? Yes! Yes! Natulas, baby? Ohan, Dali. Atong sundan na yan. amiyo, dili pa ba ako dugay ng anak, ha? Ano mo day? Hatagat ikaw dagkan samtang gaya pa. Dali na. Ato tas pikas kwarto. Tana? Sana all, lami og sex life. Gusto lang gid mo nga masatisfy na mo ang usag-usaday. Kay, usa na sa makahatag og spice sa kaminyoon. Correct. Mong happy kay ko para nimo, day. Maayon tag magpadayon na. Kay samtang naa pa na sa inyong relasyon, layo mo sa tentasyon. Dili ko gusto mausab ang... Day. Mm. Minyo na ko. O kalimtan na nato kung unsay nahitabo sa una. Okay? Han. Daan pagid lagi ko. Nagmata pagid ka. Ano man? Natog na si Kiara. At tatas pikas kwarto na. Ito ka na kuhan. Sus. Ako'y bahala aron mawa ng imong duka. Ito ka na lagi ko. Tugod na. Paul. Basta giduka lang gid siya tinuod, uy. Dili ko makaingon, day. Lahi gid ang akong feeling. Then, pangita ako unsay problema o sulbara. Naana mo'y anak. Dili na mo pwedeng mag-away tungod na ng gagmayng butang. Day. Han, gi-invite sa kasal ni Kuya. Bao ba? Karon sa man na kay mo leave ko. Next month, Han.
Pero ang problema kay di ko pwede ana. Ha? Nga naman? Na ko out of town nga seminar. Okay rin mo nga ikaw lang mutambong. Oh, to na kay trabaho. Wag yung ko mahimo, ana. Salamat sa pagsabutan. Late na ka, Jen. Bueno ka makapil sa pictorial sa simbahan. Okay ra, kuya, uy. Congrats din ninyo, kuya. Agreed. Carlo, mga mo. Panya na namin humanog. Oh. Jane? Carlo? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Nadia si Carlo? Lasin Carlo nga Carlo? Carlo, lagi nga Carlo. Uy, lakaw na. Ay napagdugay diha. Pero, maikukugod. Late tagani ko niya muna pag yukog uli. Oo niya. Basta may buhaton ni mo diha. Tama ka siya. Bahala na. Di lang ako siya tagdon. Kalain sa kong pamati dito sa sudo eh. Mayo na lang gani kay naay mainom. Medyo nawawa ang akong kulba. Naman ang party sa sod. Kay bao ko, Wa pa ko makakuha og picture nimo. dili ako may bride. Maong okay ragwa ako sa mga pictures. Pero apil kas bisita. O trabaho na ko nga mo pictures tanan. Apil na mga bisita. Turay. Darang akong contact number. In case nga mangita ka og photographer. Okay. Pero, ayaw pag-expect nga manawag ko. Kay daghang photographer sa kalibutan. Og ikaw may pinakaawahin akong tawagan kung mahitabo man ganina. Excuse me. Sige, lagaw. Anda damang gyud ka og pamiya nako. Karon di makamawasa kung huna-huna, Carlo. Naanagali ko'y problema. Nagpuno-puno pag yun ka. Ano nag-abot pa man tagbalik? Pila na kaadlaw nga wa manawag si Paul. Grabe. Sa iyang kabisi, diligid sa makalugar og tawag nako. Bisag pangumusta man lang. Sige, lakaw. Anda dam lang gyud kag pamiya nako. Carlo, please. Pahawa na sa kong huna-huna. Husto. Naibaw na ko sa kong buhaton. Salamat kay nakikita ka. Carlo, kadiyot lang. Carlo, wa ko makikita ni mo paraan eh. So man ituyo nimo? Wa sa ko kay bawang ano. Pero minyo na ko. Oh my God, nga nakibuhat man ni nako. Gimingaw ka nako? Walay klarong storya. Gimingaw ka nako. Gimingaw sa kay kunin mo, Jane. Babe. Carlo. Han, ma-extend yung gupi lang semana din eh. Mao ba? Sige, Han. Ingnan ako gano sa kamauli. Kinuo ko. Ngano naglain man ang akong kabuhi. Dili ka. Maniguro ko. Magpiti ko.
Day, dili si Paul mo ay amahan. Pila ba siya kabuhan nga wa din sa Cebu? So, sige man. Si Carlo. Unsa? Uy, Jane, nabuang na gyud ka? Ano nagpadama sa kanang Carlo, uy? Nalimot ka nga siya mahinungdan sa iyong panagbuwag ni James sa una? Pinatintal ka niya? Maugahan ni. Ambot, uy. Naglibog na ko sa akong buhaton. Wala ko kay bawon saon pa kapagtambag. Gahi gyud kay kag obi sa bansaon. Unsa mo ginaan ang Carlo nga matintal mo gyud kaniya, ha? Ayon sa man. Imo siya pay bawon ana. Dili, Day. Kay dili na ako gusto magkita pa may usap. Anya si Paul? Unsa may sulti ni mo niya ining uli niya? Nagbinuang ka na ko. Paul, pasaylo ako. Samtang tuwa ko sa layo, nagtrabaho. Ikaw, nagpinuang kag nagpamagdos pagid ka. Babae ka man unta, pero bigaon ka na ko. Paul. Wala ko salig ni mo, Jane. Magbuwag ta. Paul, please, please, please. Ayaw nagbuhatan ako. Giluod ko ni mo! Paul! Di kita Nahibaw ko nga daghan og maglagot nga maminaw sa akong kaagi. Kaya ang kuno nako, nga sa ni akong tanan. Og dako kay kog pagmahay sa akong gibuhat. Og dito nako na-realize nga giusikan lang nako ang pagmahal sa akong bana. Og ang akong kaugalingong pamilya. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Jane nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kapangayo, awit nga nagulahan, Pusong Ligaw. Gibuhatan no do sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanig. Juna, happy na mag-graduate sa high school. Magbuwag-buwag na unya ta sa college, pero di pagid ko nimo tubagon. Tubagon sa unsa. Kung sugtan ba ko nimo, dili. Tanaw ni mo, Mike. Maayo ka nga sugton di karon. Basin og lain-lain tag eskwelahan ni college pa. Nganom di eh. Balag unsab na kalagyo nga itong mga eskwelahan. Basta kaya ang importante nga natin salig sa usag-usa. Aw, kasaligan man gid ka. Sobra pa, Juna. Mong, please. Sugtan ako. Mike. Ako na. Dili ko mo kontra ni mo nga nag-uyab-uyab na ka. Lalaki man ka. Salamat, ma. Pero pag amping lang yun in taon nga dili ka makapamabdos, ha? Ha? Lisod na. Unsaon na lang imong mga pangandoy. Ug ang among pangandoy para nimo. Ay, kabala ka, may. Di na ko pasagdan ang akong pagskwela. Maayo hinuon. Musalig mi nimo anak na.
Congrats mga classmates! Congrats! Mike! Congrats! Congrats sa dato, love. Love? Oh, manay gusto na kong itawag nimo. Kay love kita ka. Okay. I love you too, love. Love, kuyog taon niyang gabi manglaag mi. Ha? Asa man mo? Magbar. Pero love, di ko pwedeng maglaag ron. Sa'yo mood ko ugma. Mangita kong trabaho. Ha? Mangita kang trabaho? Summer man ron. Dapat mag-enjoy ka kay mag-college na po doon yata. Di ko gusto nga i-route ang akong oras sa paglaag-laag, love. Gusto na ko nga samtang summer. Trabaho ko aron makakwarta ko. Mike, Sakto na imong gibuhat, nak. Imog yung gianad ang imong kaugalingon og trabaho. Kay pohon, kung may kaugalingon ka na unyang pamilya, walay problema. Kay anad na kayo ka og trabaho. Mabitaw pa? Pero nak, atagi sa dugtay magimong uyaboy. Mapulan no niya ito paabot nimo. Pa. Mike, unsa man? Gusto kang padayunon pa ni nato? Ha? Nga naman. Wala naman kay oras na ako. Puro na lang katrabaho. O kung day off sa di mo, dili ka makikita kay matuog ka. Gusto kang mupahuway. Kung dili ti ka aniyon sa inyo, di kita magkita. Sorry, love. Sige lang. Mamawi irag ko ni mo. Dili na yung ko, Mike. Diyon na. Gihatagan na ti ka og chance. Pero maulang gihapon. Wa gihapon kay oras na ako. Maungunda ko na lang ni nato, Mike. Unya na lang ko kung takagbalik kung may oras na kanako. Diyon na. Recorded by Radio Mo TV. Sakto sa nimo gibuhat, bay. Luim sa guys Juna nga magsigig paabot nimo nya ikaw busy kay ka. Nakasabot ako niya, bay. Og pohon kung ubay-ubay na kog matigom. Balik ko na ko siya. Bay, Sa bagay karon, mag-focus lang una ko sa akong kagalingon. Nak, ang imong tiyo nga tuas Manila ba? May gusto siyang i-offer nimo. O, sa amin naman. Adto kaniya pa eskwelahon og college. Ayon sa man, okay ka? Sige mo. Baguhan ko nida. Una ko sa Cebu. Pero, mas ubay-ubay og opportunity din eh. Mas maayos din niya ako sa Manila kay ani ko mangitag trabaho. Human ko mo graduate sa college. Kumusta naman ka si Jonah? Asa ka siya nag-skwela, no? Siguro, nakagraduate na po to. Kung wa pa gani siya uyab, balik ko na nako siya. Wa man siyang eskwela diri sa Sibugod. Ha? Saan di siya na eskwela, bay? Tuwas tingali sa Negros kay may nadungga na ko nga istorya nga nilarga sila sa iyang pamilya sa Negros. Di naman sana ako makita ang Facebook ni Jonah. Nag-deactivate siya.
Ngano mo ka? Or basig gibla ko niya. Ngun anak grabe ang niya kalagot ako. Ay, mamawirat ko ni mo dyan. Basta maako ang kagbalik. Hello, ma. Nak, si Papa di po. Ano mas papa, ma? Giatake eh. Unsa? Salamat ka na uli, kanak. Sige, benipagita imong amahan ni mo. Pasensya, ma. Huwag ko makahatag og oras ninyo din. Grabe kay ko ka focus akong pag-skwela o pagtrabaho. Ay, nakasabot ra tos papa ni mo. Pero dili magid balikayan nga may ngawon siya ni mo. Nga mangita siya sa iyang anak. Ma, Nak, ayaw palabig focus sa imong trabaho. Gahini og oras ang mga bahalibos kinabuhi para dili ka magmahay. ma. Ha? Mananungutan na mag-aug asa dapit si Jonas de Gross. Kay human sa lubong ni Papa bay, ako siya doon. Di na ko gustong may mausik pa nga oras o na ako'y mahayan bay. Sige bay, magpangutan ako. O ako lang niya i-chat nimo kung nasa ha. Niya na address ni Jonas sa Negros. Ako na yung atuan. John, napaputa ko. Kuhaon na di kagbalik. Kinsa? Si Juna? Sir. Niya ba siya? Wa siya din eh. Samli siya, sir. Dali, ubanante ka. Basahan ang pangalan sa lapid. Uwa na si Juna. Wa na. Doon na dahil siya ipamati pero huwa niya tagda. Og uwahin ang himawaan nga grabe na di ay ang sakit. Juna. Juna, gibalik di ka. Nga nuwa magkuni upabuta. Nga numan. Sana ulit-uli. Sayop ko. Dako kay kong sayop nga akong gibuhian si Jonah para sa akong pangandoy. Karon nakaingon na ilang hinuon ko nga way kwenta nga akong pangandoy nga wa na si Jonah. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan, kaagi ni Mike nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagulahan, sana maulit muli. Ang mong kaagi gibuhatan no do sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon
Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Kalunasan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Jane. Recorded by Radio Mo TV. Day, di ba na ka? Nakrutay wag kong kauban ni sa hotel. Cute tawag. Lakasog apil. Sure, uy. Asa man naka-assign? Sa bartending daw. Mao ba? Uy, makaagimig ka dito. Tanawan niya ako. Dili ko, uy. Ka-weird pod. Wala no. Ay, napahalata. God. Kung saan siya, eh? Kapuyan ni mo, day, uy. Imo kay ko apil-apil na imong kabuang, uy. Sige na ba? Unya sa tihik ko kung tinuod ba yun, ha? Mao din na siya. Siya na di pag-ong bartender din hirong mga orasa. In fairness, cute siya. Putot lang. Ha? Patot? Oo, oy, putot. Hala! Ay! Bet ka day na ako. Kayo, day. Imog yung mga bet. Wa ba kayo yung tundakanan, no? Ambot lang. Bili ba may close? Ay, sige lang. One of these days, magkasugat na gino'n niya ang amdan, no? Plastic yung katawa, uy. Ano ba? Naghabag naman ka, uy. Everyone, I would like to introduce to you Robert, atong bagong bartender. Day! Kuwapong insiyo! Hi, everyone. My name is Robert, but you can call me Rob. Nawad, Day! Sige siya tanawin mo. Porque kami na taypan, ay. Pakinom, uy. Pasinaan na ni uyap. Guess what? Ano? Nagkasugat bing Rob kanina. Unya? Nangutan na siya sa mga ano, ay. Saba, uy. Ay, rago ko binuang ni day. Wala, di ba to? Tinoon bitaw. Unya? Di ako gituganan. Ha? Ang nag-invite siya na to. Asa sa uwan na itong mga kauban. Birthday na niya karon sa bando. Mao ba? Ay, tututay! Dili ko, uy. Kauaw sa daan na, uy. Dili pa biya kayo na to siya close. Hala, mga galing nang-invite ang tao. Kay basin, mao na niya ang pagi yung makibanding na to. So, Hi. Jane, kano? Oh. Unta, magkatumo sa kong birthday phone. Sige, so yan na mo. Pero, dili lang may masaad, ha? Thanks sa invitation. Sige. Pero mayon tag magkaadtogin mo. wala no. Toto nang din doon si Ruby. Oh, klaro man. Bonggam gani king handa o catering jud. My God, di kayo nakalukay kita gani. Nagramit sa siya mga gwapo nga friends, oh. Ay, vitamins kis mga moto. Mao mo ginay apas ni mo din, eh. Siyempre, ay, may lang ni. Ma-inspired ka niyo, taron maganahan, nagpanarbaho, balik. Di na kayo polos trabaho lang. Happy birthday, love! Ay, hala. Love, ano di uyab si Rob? Guwapa, Rob. Ha?
Recorded by Radio Mo TV. X3. Tanawa, day. Klaro man nga uyab niya kay Nikis man niya sa lips. Oy, lo, na-hurt. Wa mong good. Pataka man lang ka. Sas! Ate, bagad ka ay. Nausap ka, hindi ba sa mong naong, oh? Kailan na kakunin mo? Iwat mga nako, igat sad. Pero, patago lang ng pagkaigat ni mo. Kining ako, ladlaran. Ay, oh. Saba ko no. Oh, Jen, pasensya na kayo ka hang. Huwag kayo ko maka-accommodate ninyo pag birthday na ko. Okay ra, oy. Nahibaw mo sa ming busy ka ato. Daghan bi akong bisita. Lagi? Salamat kayo ha, nga nagkadto ka. Oh, nag-lunch na ka? Ha? If wa pa, pwede makigdungan mo. Sige. Okay raman. Thank you ha. Komportable mo kunin mo. Wa ko kibaw kung ngano. Robert. What is the meaning of that? Nakigdungan nag-lunch ang tao. Nahibaw ko. Pero kung ang tao nga wa makailan ninyo, magtuwagin nga uyab mo kay kamurag yung duha. Day, bago biya siya. Ako lang sa gidunganan, kay naluoy man ko. Mo ba? Okay. Pero dahil, in fairness, bagay biya mo no. Ano lang na siya uyab. Day. Ipalitan ka ice cream. Robert. Init mo ko kero panahon na. May nalang mabugnawan ka ba? Pwede pangutanan ni mo? Oh, sige. Unsa man na? Nganong kibuhat man ni mo? Ang unsa man? Kinigod. Gidalhan ko ni mog ice cream ron. Bisa nagwa ko mangayaw. Jane, ang tinod, ganahan ko nimo. Robert. Pero di ba na naman kay uyab? Oh, Jane. Pero nagplano ko nga buwagan ako siya. Ha? Ugunta, hatagan ko nimo chance. Ko! Ha? Iya pa na sila. Di ba sila minyo? Ano ang ginrelasyon? Di na masakitan. Maong kinahanglaan ka. So, hatagan ako siyag chance? Why not? Ganahan mo ka kaniyo. Oday. Sa tinuod lang, karon pa ko makasuway ani nga mag-effort kid ang lalaki nako. Exactly! O ka na nga nag-effort ka siya ni mo, meaning, dako siya gusto ni mo. Pero maayo ka nga doon na may matapakan nga tao. Naingon makasya ni mo nga buwagan niyo, ha? So, wa mo'y matapakan, ana, oy? Day. Gibuwagan na ako siya, Jane. Ha? Di ka dali-dalion. Andam ko nga magpaabot ni mo hangtod nga maluwi ka na ako. Robert. Sukta na, oy? Muna na imong ipaabot, oh? Maayo ka, Day. Hindi man. Single na siya, o single po ka. Ako sa single. Pero wala siya nang uyab na ako. Saan ka na dayon? Yo, Jen. Nagisugot ko nimo. Isaad ako. Di kagit magmahay. Lauman ko ka na, Robert. Day, tanaw ni mo. Ito nga sapatos? Ay, hindi pa ang mga sapatos din ni Day. Siyempre na ako nga
sa branded yun namili. Pero day, di ba bagura kang ipalit og sapatos para niyo? Oh, oh. Ganahan ako nga palitan siya. Hilig mo gud siya sapatos. Wala no. Marami kang bayot, oy. Ha? Hinahinay lang yun, oy. Galantim kay kasi mga uyab. Daga na kay kang nahatag niya mga material nga butang. Pero siya, di siya nahatag ni mo. Day, pasagdi lang gud ko. Mao ni ako love language. Iya, ako of service man. Ala! Pero murag sobra na kayo mong love language, day. Makapurdoy ni mo. Okay ra. Basta napalipay na ako siya. Wow, love. Thank you, ani, ha? Ganahan kay ko. Maayo hinuon lang nga, nakagusto ka aning akong gipili para nimo. Oh, siyempre, love. Believe ko sa taste ni mo, good. Oh, today, love. Mananghid ko ba? Mag-outing miss ako mga barkada pag high school, overnight. Mao ba? Onya, nga na kay masulob. Ha? Naram ko daghang sinina. Love, mas maayo ng bagong imong sulubon. Palitan na lang, teka. Love, di naman good kinahanglan. Ay, sige na, good. Ganahan man ko. Sige, pwede ra. Huwag ka ba makunta? Wa gihapon. Ambot ba? Murom siya nausab ron? Day, tanaw. May nagtahag niya sa Facebook. Di ba kataman ni nananghid siya nga mag-overnight? Tanawa, dali. Tuod. Tanawa, sweet kay sila sa iyang ex. Lono. Huwag ka na sila maggabalik kung niya gitanto lang ka, day. Day. Tugani ko's tinuod. Nagbalik mo si mong ex? Oh, nagbalik ni. Ganun na buhat manini mo na ko, Robert. Gihatag mo na tanako ni mo ang tanan bahalag wa na'y mabilin na ko. Huwag ka na! Muring wa na kung mauyunin ni mo, Jane. Wa kigibilin para sa mong kagalingon. O, pasalamat ko nga gibuhong ko ni mo sa mga material nga butang. Pero wa ko magkinahanglan anong tanan, Jane. So sayo pa nako? Ako pang sa? Sorry. Pero di ko ma-challenge sa sama ni mo. Di ko gusto nga anhiran ako magtuyok ka ng imong kalibutan, Jane. Ug na-realize po na ako. Mahal pag na ako ang akong ex. Kung gusto ka, akong iulit tanan ni mo mga nahatag na ako. Robert! Sa tinuod lang, ikaliman na akong uyab si Robert. Pero wag yung uyab nga magdugay na ako. Pero kung ikumpara na ako sa tanan, ni Robert gid ko pinaka nasakitan. Wa ko mahibaw kung sayop ba nga galantiki ko sa akong mga mauyab, pero ingon anak mong gud ko good, kung makigrelasyon. Ihatag na ko ang tanan sa tao nga akong gimahal aron ipa-feel niya nga mahal gid nako siya. Pero usahay, dili sa day maayo pa sobrahan. Na-realize na ko ang kinahanglan kay ba ako magbilin para sa akong kaugalingon. Kanimo, Robert, unta malipayon ka. O gusto ko mahibaw ka nga you will always have a special place in my heart. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalan kaagi ni Jane nga taga Kalunasan, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, Where Do Broken Hearts Go? Ang mong kaagi gibuhatan no diwa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada,
sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod gayon, dagang salamat sa inyong pagpamina.